Happy me sa amo ang life na karon na among giti because sa ilaha. So, happy Mother's Day, ma'am. Nanilak ako, mama. Hi everyone, it's me again, JP, and welcome back to my YouTube channel. And yes, so kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell para updated ka sa akong mga bagong videos. And of course, at the end of this video, na natin mga pa-shoutout. So, syagitan tampo, bitaw. I-shoutout na ko to akong mga friends na nagpa-shoutout, not just my friends, my supporters, na patuloy na nagmamahal, laban ka pamilya. Patuloy na nagmamahal and sumusuporta sa aking YouTube channel. So today is May 10, 2020 and it's Sunday. And this day is a very special day because it's Mother's Day. Yes. So happy Mother's Day sa lahat ng mga mommy, mama, mamita, mama, ano pa, ano pa, momshies, o diba? We salute you for your effort and sacrifices na gihatag dyan ninyo no, sa amua, sa inyong mga anak. And of course, happy Mother's Day po sa ako ang pinalanggang mama. And yeah, speaking of pinalanggang mama, for today's video is we have a very special guest and for the very first time sa YouTube history, karon na gini siya mahitabo. Dito, charing lang. So, pinaatay guest karon na loving, caring, understanding, supportive, and of course, huggable. Please help me welcome Thelma Irma! Thelma Irma! Hi! Paginay ha? Kajut lang. Ano ba? Tuwad taon? Kapot! Sige, 1, 2, 3, go. Gunit. Okay. Tabo na yan. Takluban! Oh, ano? Ay, ito pala big sandig, moms. So, muna niya ako ang mama, no? Gwapa kaayo. Yeah, so for today's video, ato siyang i-transform, o saan gusto ng fan ma, na look. Basta magwapa. Sige. So, ato siya i-transform from this look to this look. Ayan. Smile. So, let's start! And guys, to let you know, my mom is, wow, English. Ang akong mama is, kuan siya, DepEd teacher. Pila na ka years mas sa DepEd ma? 25. 25 years. Ay, asa ka na first na assign? Sa Pugaan Elementary School. Pugana. Pila ka years na 11 years. 7 years. Oo. And okay, nakaskwela pa rin ko sa Pugaan. Something bukid man na siya. Dito ko gipaskwela grade 2 kay atong grade 1 nang graduate naman tanan ako mga igsoon. So wala na ko ikauban mo eskwela. So that's why dito na rin ko niya gipaskwela sa Pugaan. Pag grade 2 na nako para uban ni Permi. Kaya di naman ko ganahan mo eskwela and hilak naman ko basta wala na ko ikauban mo eskwela. So sige to, kung naka-remember ka, sige to kato bitong pan o snack katong snack. Sige to. Yang eskwela siya dito dahil layo man ang room niing ko nga. Unsay mo snack? Primero yun. Unsay mo snack? Wala. Di ko ganahan. Pagkasunod, unsay mo snack? Siya. Katubi tong pan nga dunay kanon. Sige ko katawa. Pan nga dunay kanon. Puto maya di ay. Kaya wala mo kaila kasi nga lang gid ato na kuan nga pagkaon. So puto of course bata pa biya. So sa kanang pananay kanon. So ang ngalan na gid ato is Puto Maya. So wala akong tawag. Puto bread. Kasi puto bread. Puto bread ba ya? Or mo kay puto Maya sa mansion. Puto bread. Oh, puto bread. So, puto bread. Puto bread ang tawag day ato dayon. Akong tawag ato sa una kay pan na naikanon. So mo to akong pinakaganahan na snack sa Pugaan. Way back atong grade 2 pa ko. So mo to lami kayo siya. So after sa Pugaan, asan man ka sunod? Nibalik ka sa... Balik ka ako yun. Ikaw? Ay, kuan.
Oh, ako banta itong istorya nga. Usa, sige. Pabalik ti ka sa Sige, istorya. Sige na lang, i-share, go! Sa tambo, kay sige baha sa pugaan, sige kung pasan nimo, bukat kayo din papiyong-piyong rayon ka. Oh, yeah. Sige baha, sige kung baba niya. Manabok mi sa suba sa pugaan, gababa ko ni GP. Dako. So, kay since ang Pugan Elementary School, before ka makaato sa silang gate yun, mutabok pa ka og suba. So, no, ingon ana jud kalisod ang life sa teacher, especially kung ma-assign ang teacher sa hinterlands, and ang eskwelahan pa yun is grabe kalisod din, tabukunan pa yun og suba. So, good thing no, kay naman ito yung marag ka ng tula, ay marag kalsada. Pero kung magbaha bitaw siya, as in, dili makita ang kalsada kay matabunan yun siya sa suba, and dako kay ang tubig. So, mo gihapon mi, mulusong gihapon mi, and babahon ko sa kumama din, magpatulong-tulong ko, kay di ko ganahan hugaw. O mo na akong drama sa una. After sa pugaan, ang sapay mo ma-share sa ilaha. Ito na dahil sa Villaverde Elementary School. Sa Villaverde na ka. Oh, nakaroon. Ilan nakaka-years ka rin sa Villaverde Elementary? 14 years. Uli oro, ano ninaog man ka sa Villaverde kay? Nanaog ko sa Villaverde kay nagkadagko na kong anak, magkadagko po do gasto. Kaya pugaan ba di ka kato 50, kundi uwa na ikliti. True. Dayon, bali na lang dyan ko sa Villaverde. Kaya akong anak, upat, tulo ka buk nag-abot sa college, then ako magkadako gasto. Ug magkatigulang ko, di na, naglisod ako glakaw, gakiang-kiang na, wala balhin ko aning syudad. Nakagod lagi ka karon. Nakapangandam ka pa. Tilaw po, guro. Yeah. Manit po. Ang tilaw. Kay dugay nagkuan. Dugay Why gold? Yes. Tumuna yung fruit Ay, of sa- labor. Sige, yung Sa una na gold, pero na prinda. Kay. Tungod sa kong mga anak, ug narimate. So, dahil sige. Karon nakapalit na pod. Ano, eh. So, muna Kaya nangahuman na magod ako mga anak ko. Human na magod sila pang-eskwela. Nana sila yung trabahong uban. Kanira siya mag-makeup para gabi siya. Actually guys, kay gusto gid sa akong maman is mag-take ko og education, kay of course to follow her footsteps, kay akong maigsoon akong ate, akong kuya, teacher, din ako isa ka ate kay kuan na siya sa Rose Pharmacy karon. Ako yung gitake is BEd Science and Health sa College of Education sa MSU IAT. And teacher pud ko, and of course, kuan, nakapasar sa LEP. Wala pa ka-item. Okay, ato sa una, di pa ko ganahan mag-teacher kay para i-enjoy sa ako akong life, akong kuan, akong pagka-bata, bata siya. Karon, imbes gusto na ko mag-teacher, gusto na ko mag-apply sa DepEd. Unfortunately, hello COVID-19. So, muna wala nakapang-apply and wala pa ko nagpa-rank. So, di mag-uol, puhon. Kabalo ka kanipi? Kanang doon na ni Tai. Kani daw swerte daw ni Tai. Okay. Hindi ako nabasahan sa pungsoy. Swerte daw ni Tai. Kay tinungdan sa kwarta. So kailangan magkatay-tay lugar to. O magkatay-tay. So magkatay-tay ito para swerte tahan ang lugar. Tinungdan sa swerte ning Tai. Yes. Duyugan sa pag-ampok. O sa pagpaningkamot. Tama sa tama. Nakoy question sa imo, ma. Unsa ang pinaka-happiest moment sa imong life or sa imong pagkamama? So, ang pinaka ng happiest ko no, pinang Kuno. nalipay. Kuno, kuno. Nalipay ko Mm-mm. sa akong mga anak kay bisan sa kalisod sa pagpa-eskwela, duyugan. Salamat sa Ginoo Amen. nga gitabangan ko niya nga mahimong mga batang buutan akong anak. Ug kaduha nga nakahuman jud sila pang-eskwela. Kaya binuotan po sila, nilaban sila sa kwarta nga akong gihaguan, bisag inutang, nakahuman jud silang eskwela. Ug labi na gyud nimo. Ni graduate nga cum laude. Uy! Aga!
Gichika ni mo. Dari. Hindi ay. O sige, dahil yun. Shh. Kwanto siya, bawal to siya ingon nga cum laude do. Char. Sa una, akong ikakuan no nga, doon na gyud sila kaalam sa Ginoo. Dayon, naagid sila pirmi sa ato duol pangagagmay pa. Tuduan nato, maayong pamatasan. Dayon, na kuan na din sila. Ang eskwela na sila gi, ako nagyud ko sa ila pirmi. Kanang dili lang nako sila pasagdan maglakaw-lakaw. Kinanglan kung madomingo mo simba. Dayon magsimba ko. Ako yugon yun nimo tibok pamilya. Dayon asa say adtom nami lakawon ko yugon gyapon ako sila. Dayon karon dagko na sila. Naman gipasagdan na nako sila nga maglakaw-lakaw kay dili na nako hawak ilang kinabuhi kay dagko na kinahanglan na pud sila og mga friends. So mao ni sila. So dako na mi. Dako na. Oh, thank you ma. So tagsa-tagsa sa ato alam mo gitay kanang stories sa ato mga mama, and sa akong mama is kuan grabe gid siya ka buutan, and sometimes na kanang usay mamadita gini siya kay bunalan gyumiani niya usay og luwag, hanger. So na bata pa mi na di mi kalimot no din. Kuan so yung pagbunal of course na istoryahan din mi niya kay nga gibunalan mi, and mo nang sa mo pagdako ngon ani mi karon nga kanang gipa-raise gid mi niya og maayo, and siyang mga kahago so mo tang nagbunga na gyud iyang pagkainahan. So mo to siya na naa mi karon sa among life nga naabot gyud namo among dreams kung asa mi karon kay sa ilang pagpaningkamot gyud. Happy mi sa amo ang life na karon na among gitake because sa ilaha. So happy Mother's Day, ma. Nanilak ako, mama. So, make up namin okay murag para mahuman na nila siya. Nakatuog na. Nakatuog na tawa. Nakatuog na yung tanggor. I think we're almost done, and ako na i-fix yung buhok, and mabalik kami. Bye for now. Oh baby now, let me warm you up. Baby please, let me love you much. Come on with me baby. Oh, oh. Never ever leave without me. Oh, oh. Baby now, let me warm you up. Oh baby please, let me love you much. Baby, baby, don't be. And finally, we are done sa amo ang transformation sa akong mama. And I hope you've learned something from us sa amo ang life sa una. Kato, pobre pa kaayo mi. Nandun karon pobre gihapon. Pero dato sa duga. And to all mothers out there, happy Mother's Day sa tanan mga mama, mamshis, mamita. Of course, shout out to all my friends, Althea, Bianca Te, Cindy Angeloy, kang Ranger Louie, kang Joymer Domicilio, and of course, si Ian Vin Abistano, yeah. And if you want na gusto mo masyagitan or gusto mo ma-shout out, just like, share, and subscribe sa ko ang YouTube channel. I think that's it for today's vlog. Once again, happy Mother's Day, ma. Mwah. Happy Mother's Day and to all mothers out there. This is JP Vlog saying be still and live with your dreams. Peace out. Mwah. Bye.